Atong balikan na si Kapusong Nico Sereno nanuka dito sa lalawigan sa Leyte in line of Sam sa paghandom sa ikanapo nga anibersaryo sa pag-igo sa Super Typhoon Yolanda. Nick, kumusta diha karon sa imong himutangan? Yes lang, nahimong solemne og makahuluganon ang paghandom karong adlaw sa anibersaryo sa pagkusok-kuso ni Super Typhoon Yolanda nga nagbilin og di mahulagway ang kadaot apan sa sama higayon leksyon usab alang sa tanan. Di makalimtan sa taga-Eastern Visayas ang petsa Nobyembre 8 nga mibag-o sa ilang kinabuhi ug komunidad sa paghaguros ug pagkusok-kuso ni Super Typhoon Yolanda nga mibilin og di mahulagway nga kadaot. Ang ikanapo ka tuig nga anibersaryo sukad miigo ang trahedya gihandom karong adlaw. Usa kanila si Ginang Norma nga sa iyang pagbalik sa Tacloban Astrodome daw nanumbalik usab ang iyang kasinatian atol sa bagyo kay didto sab siya mibakwit. Makaisip talaga ako, oo. Kay gutay la ko mamatay talaga sir, oo. Hadto nga pangyari hadto nga Bagyo Yolanda. Hindi mo talaga makalimutan. Siyempre pagka ganito November 8 lalo na yung may mga kamag-anak o kaya mga magulang nila o kaya mga anak nila na wala. Nangunay sa paghandom si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos uban ang mga national ug local officials, dignitaries ug mga volunteers. Unang gihimo ang Santos nga misa halad sa mga namatay ug pagpasalamat sa pagbangon sa mga naapektuhan. Sa programa gihimug-atan sa mga opisyales ang pagpasalamat sa tanang mitabang sa pagbangon ug pagtimaan sa leksyon nga nakatunan labi na sa pagseryoso sa hulga sa climate change. Of the lives of your loved ones lost and incredibly generosity bestowed upon us by imparting the invaluable lessons we have learned to others. I am continuously reminded of the lessons Typhoon Yolanda has taught us. It is my solemn pledge to serve relentlessly and do everything in my power for the welfare and the progress of our people, ensuring that we are better prepared and more resilient to any future challenge. Ang presidente tuyo nga mihandom sa tanan nga mga nakalas nga matud niya hayan mas labaw pagyud sa na-record nga 6,300 ka mga tawo ug doon na pay mga missing ug unaccounted hangtod karon. We salute your indomitable spirit and character. As we commemorate this 10th year of Yolanda, let us continue to offer our prayers for our dearly departed, even as we find our own path towards peace, towards healing, towards recovery. Aminado hinuon ng presidente, daghan pa ang trabahoon ug mimando sa pagpadali sa paghatag sa mga housing units ug land titles. Panawagan sad niya pagpalambo sa disaster response sa barangay level. We continue to build disaster-resilient evacuation centers and emergency operation centers. We are also putting into place more centralized and efficient early warning systems, incident command systems, and disaster response strategies. Samtang karong adlaw nining anibersaryo mismo sa pagkamatay nitong libuan tungod sa pag-igo ni Super Typhoon Yolanda, bibisita ang ilang mga kabanay o mga kahigalaan sa ilang mga lubong. Sama na lang sa mass grave dinhi sa Tacloban City sa Barangay Basper sa Holy Cross Memorial Gardens, kundi ubay-ubay ang bibisita og miduaw karong adlaw sa lubong sa ilang mga mahala sa kinabuhi. Midagkot og kandila ug mihalad og mga pag-ampo. Naabtan sa nato kining mga kamadrihan sakop sa Religious Sisters of Mercy. Kamihalad ni sila og prayers, nagrosaryo sab ni sila og mga pag-ampo alang sa mga namatay nga matod sa ilang Superior General si Sister Marian Ladera nga tinuig na nila kining gibuhat. Magtapok yun kini mga kamadrihan matag November 8 aron sa pagbisita sa lubong sa mga namatay ug paghalad og mga pag-ampo. Mihimo dayon ni sila og pagbendisyon sa lubong pagkahuman. Giduaw gyud nila kining mga ubay-ubay nga mga libuan nga mga cross nga gipamutang didto timaan sa lugar kun diin gilubong ang ubay-ubay nga mga biktima sa pag-igo ni Super Typhoon Yolanda. Dunay misa sab nga gihimo sa maong sementeryo karong hapon nga gitambungan sab sa pipila ka mga kabanay ni adtong mga nakalas sa trahedya ug mibisita kanila sa sementeryo
karong adlaw. Samtang ni higayunalan ato lang sa ipakita ning sitwasyon na himutang kita karon dinhi sa Plaza Rizal, dinhi sa Tacloban City, ning mga orasa padayon nga giandam karon ni pipila ka mga personnel sa City Hall ug uban nga mga volunteers kining area kung dindo na himuon nga candle lighting ceremony sa may plaza atubangan sa Archdiocesan Shrine of Santo Niño de Tacloban. Naanda na ni sa mga Taclobanon o sa mga taga Leyte nga matag November 8 sa gabi muhimo gini sila og candlelight memorial. Mugdagkot ni sila og libuan ka makandila sa mga kadalanan o gini mismo sa ilang plaza paghandom, pagampo alang sa tanan nga bitaliwan sa baong trahedya insaktong napo katuig ang milabay. So padayon ang preparasyon nga gihimo dinhi naanda na ni nga tulumanon nga himuon sab gi-practice sa tanan nga makabaranggayan dinhi sa Tacloban City pamaagi sab sa ilang pag-commemorate sa tanan nga mga nakalas ni atong maong trahedya subay sa paghalad og mga pag-ampo alang kanila. Bukan ang latest gikan dinhi sa Tacloban City Lan. Okay, salamat Nico Sereno.